Usa ka piggery sa Tunga Tuburan, Barangay Sabang, Olango Island gagitahong iya sa usa ka pulis gireklamo sa mga bulupyo sa dapit tungod sa grabing baho. Si Luan Merondina sa report. Sa mga hulagway nga gipada sa usa ka netizen nga taga Tunga Tuburan, Sabang, Olango Island, gipakita niini ang gireklamong piggery nga gikatahong gipanagiya sa usa ka pulis. Matod sa netizen, tungod kay walay proper disposal ang mga hugaw sa baboy ug 10 metros lang ang distansya sa ilang balay gikan sa piggery, nag-anto sila sa grabing baho. Ako gisulan na po ko sa kuntian. Ya ako pong mga isuon diri. Pati na po ako mga pagumangkon. Dugang niya, wala siya magdahom nga piggery ang tukuron kay giingong balay sa kabanay sa pulis ang pabarugon unta sa dapit. Apan nakugang na lang sila nga babuyan na ang natukod. Ang ilang pag-antos nagsugod pa ni adtong Enero. Igog message sa ni akong peers niya unta tagabangan po Manila. Tabangan po ba kung sound po na po kay ang talian. Dili mo siya maminaw na mo. Kung asa mo, reklamo diri. Ilang panghinaot nga unta masusi kini sa lokal nga kagamhanan kay nabalaka silang maapektuhan ang ilang panglawas mugna sa kanunay pagsingo sa baho sa hugaw sa baboy. Nisamot ang ilang kabalaka kay may gisugda na usab pagtukod nga laing piggery sa dapit nga gikatahong iya sa igsuon sa pulis. Ang Senro Officer sa Lapu-Lapu City Police, Roderick Tagaan, mipasalig nga susihon nila ang maong reklamo. Giawhag lang niya ang reklamante sa pagduso og pormal nga reklamo sa ilang buhatan. Mangayo mi sa inyo what kind of complaint inyong ipaabot na mo hasa na dapita ang address o ang kumahimo ang sketch pod kay di man nato matultunan na kuha og klarong sketch bitaw. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.